Ang Banayng Bas naglaraw nga mosuporta sa imong Senate inquiry sa mga pagpatay dinhi sa Sugbo. Kinagitutukan ni Luan Mirondina. Dinhi sa usa ka pribadong samang sa Barangay Kansohong, gipahimutang ang patayng lawas sa mag-amahang Mark Ferdinand Dindin Bas ug Art Stephen Bas. Sa pagbisita sa balitang bisdak sa ilang mga nitso karong adlaw, walay sakop sa ilang pamilya ang among naabtang mibisita kanila. Apan abli ang gate sa mausoleum ug naa nay mga lingkuranan nga gipahimutang. Matud sa caretaker sa kasikbit nga mausoleo, mibisita na ang pamilya kagabi. Samtang sa personal message nga gipada sa representante sa pamilyang Bas, gibutyag niini nga gihangop nila ang himuong Senate inquiry. Matud sa maong representante nga andam silang mo cooperate kung kinahanglan aron mahatagan og hustisya ang brutal nga kamatayon sa mga biktima. Ang batan-ong konsehal sa Lagta nga si Art Stephen gibanhigan patay sa may Cebu South Coastal Road niadtong Milabay Agosto. Samtang ang iyang amahan nga si kanhi Lagtang Barangay Captain Mark Ferdinand Dindin Bas gipusil patay sulod sa giabangang panimay niini sa Cebu nga sa nakalabayng buwan. Apan hangtod karon parehong wala pay mga suspect ang duha ka mga pagpamusil. Gihimakak usab sa pamilyang Bas nga wala sila nakig-alayon sa gihimong investigasyon. Samtang sa telephone interview, gitataw ni Police Superintendent Marlo Conag, hepe sa Talisay City Police, nga human girilibuhan ang tanan niya mga sakop niadtong Milabay Setyembre, napasa na ang investigasyon ngadto sa Cebu Police Provincial Office. Hindi naman sa wala hindi na cooperate, pero wala na silang additional na statement na ginawa or kaya ang ginawa ko, nag-request ako ng SIPG na para diyan sa kaso niya. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.